Maing bintag Bohol sa ato mga kadugong balangan sa tubuok kalibutan. Maing bintag, maing gabi, maing hapon, maing kadlawon. Tanyang tanang welcome na sub sa atong bagong episode sa Kalamay Xpress. Kanin yung host Rex Alba. Murag nag-idusara ta karon kaya ang atong mga partners. Si Atoy murag di maing panglawas karon na sa Bohol karon. Ato sang ipa-Hawaii niya. Si Maye na sa Las Vegas murag na event nga giatinan. So, ako sa mag-inusara karon po, naatay guest nga special kayo niya na pre-recorded ne, tungod kay lisod kayo ang internet sa Bohol niya at the same time para di bitaw mag-lag. So, nag-pre-recorded interview ta ganina sayo sa buntag, himatag ita para makuha na to ang statement ni Congressman Aris Aumentado, Erico Aumentado, para kining sa 2nd District sa Bohol. Shout out kay Sis Marlene Lynn Gamitin. Shout out sis, medyo tayo lang ngayon. And sa atong mga atong mga ningtabang sa atong Barog Bohol, nagpasalamat ang dako nga gitagaan niyo o salig ang atong programa sa Kalamay Xpress. Shout out kay Sis Rose, shout out sa inyo lahat. So, guys, ang ganinang buntag nagpre-recorded ta og interview kang Congressman Aris Aumentado, iyang distrito sa segundo distrito sa Bohol ang pinaka-affected sa Odette. And gusto na to madungog ang iyang side kung unsa mga action gyud mabuhat nila isip kongresista sa distrito, and naay mga issue pud nga atong ipatubag sa iyaha. So I hope mapaminaw ninyo kung unsa iyang baruganan sa mga issues, kung unsa iyang para ma-clear out ang mga issues and padayon ang atong pagbarog sa atong probinsya sa Bohol. And guys, naapod tay, naon tatay island music karong adlawa, pero wala na dayon tungod sa signal. Grabe, digid sila. Di sila, the mere fact na di sila makakommunicate, how much more na mag-live sila o mag-stream ang ilahang performance. So, ato sang gi-move sana tungod kay dili maayo ang signal sa Bohol karong adlawa. Shout out kay Herbie Polly, good morning. So, guys, I hope na ubanam mininyo karon. Si, like I said, wala dira tong partners, pero natay pamaminaw nga pre-recorded interview kay Congressman Aris Aumentado sa segundo distrito sa probinsya sa Bohol. And happy birthday sa tanan mga birthday celebrants karong adlawa, and sa tanan na nagpiesta, happy fiesta kaninyong tanan. Hi Ismael De Guzman, shout out. Daghang salamat sa mga nasa tong page sa Bistek Chef sa atong Kalamay Xpress. You can still share this live streaming, guys. Naata live sa atong feed sa Bistek Chef. Naapod tayo live sa Kalamay Xpress YouTube o Facebook pages. So, guys, sa di paglangan, when we come back, ato na ipakita ang atong interview kay Congressman Aris Aumentado after this short reminder. Happy birthday kay Nonon! Oy! Happy birthday kay Nonon Des in Jersey! Nonon Dominguez! Happy birthday si Gopa! Hi, Dred! Og si Dave na naman. Oh, happy birthday sa mga PFA. Na Kainta Rizal, shout out. Sabi ni Ismael De Guzman og si Sis Rose, daghang salamat sa pag-share. So, guys, when we come back, ating padungog atong pre-recorded interview kay Congressman Aris Aumentado sa segundo distrito sa probinsya sa Bohol. We will be right back.
Welcome back! Nag-inusara niya po sa karoon. So na ito, recorded interview kay Congressman Aumentado. How ba na ito si Atoy Turalba? O Atoy, sa greet, happy birthday si Nonon Dominguez o si Christine Tungol Cabagnot, si Attorney Christine Tungol Cabagnot. Happy birthday ninyo diha. So I hope na you guys are having fun. Shout out kay kina Mildred, kina ng BB sa New Jersey. Napot sila, kuan, silang Tatay Gilbert, ng Nati, sina Greta o si Victoria sa Illinois. So shout out kay tanan. And oy, si Kuan Hib sa Marites, kumusta dia Mama Marites? Daghang salamat, daghang salamat. Si Atoy si Mamayu wala di karon, pero naater pre-recorded nga interview kay Congressman Aris Aumentado. So guys, without further ado, ato nang papaminawon ang atong mga 42 minutes para atong gi-split into two segments, no? Tubagon ni muhatag og mga pahayag si Congressman Aris Aumentado sa iya bahin sa iyang distrito unsa mga damages, ug at the same time muhatag ko siya og mga paglinaw sa mga issues nga giatubang niya karong panahuna, labi na maduol na ang eleksyon. So happy birthday, thank you so much Sis Rose. So guys, without further ado, ato paminawon ang atong kongresista sa segundo distrito. Pre-recorded interview kanina buntag sa iyong buntag ni kanina gabi sa Pilipinas. Gituyin ato ni tungod kay hinay gihapon na signal sa Bohol karon. So para walay delay atong gihimong recorded interview. So without further ado, let's all welcome Congressman Aris Aumentado. May gabi, may buntag, Congressman, kumusta? May adlaw, daghang salamat, Chairman. Mga mayong usab niya, buntag gabi. Mayong adlaw. Ah, buntag niya, may buntag niya. Next ang Mr. UP. 2000. Niya 2000. O sa Mr. Southwestern. Atoy Turalba. Dito sa Cugon, mayong adlaw yung tara. Mayong adlaw. Congressman, kumusta man ang atong distrito karon? O da, kumusta diya sa pamilya nimo sa Bohol? Well, una, salamat po sa atong labaw ng pagkahong na katagantag. Mayong panglawas, labi na sa atong pamilya na naamis mayong panglawas o akong pamilya po na naas maayong kahimtang karon. Segundo distrito, dako gyud kayo ang kasakit sa mga panghitabo karong panahon, tungod kay kami man gyud ang sentro sa dakong bagyo na iabot sa kong probinsya sa Bohol. So karon naapa sa ang ubang lungsod naapas nag pag mga relief goods labi na sa Mataislahan, and then ang uban pod na mga kabarangayan nas mainland nalapos las panahon sa recovery. Pero more on sa isla, nagpadayon bigyo ta og suporta tungod kay ibaw man ta nang livelihood, mao ang panagat, then mao man pod ang ilang mga pambot, mao man ang mga damage ang uban di pang mga padpad sa laing probinsya. Then, ayon bang yuta na more na ilang source of income, and then duha pag ilang problema, wapas lahat panginabuhian, wapag yung mga balay. So, muna karon na focus ta dito sa isla paghatag o support ta sa mga kaisunan. Ay, kapila ni mong term,
Congressman? Kaloy sa Diyos, last term na. Dali regyo ng panahon, no? Pasalik sa kayo. Kaya nung doon ko nga, Kwan. Sa ako na ito, Kwan, sa Aris, ka na nga agap-gapag sa si Papa, pag Congressman. Gobernador. Simple kayo ito. Ano, wala usap until now. Hantod garon. Wag yan pag yan mo, responsible pa rin sa una. Actually, mga idol, kanang mga public officials, angay gud din, angayan dili mausab. Kay musugot tag di, ang atong termino, good for 9 years ra. So, kung mausog ka, panahon na nakay power, and then kung usa ka ordinaryo, maglisod ka adjust. At least kung ikaw, way kausaban, then after 9 years, wag yung mausog. No, way, mawa ni mo. Pero nagkagwapo noon, nausab, nagkagwapo noon sa mo. Mas gwapo na sa likod, ha? Mas gwapo. Original. So, kaya nga, Congressman, natin isgutan ang imo mga, sa maaging mga tuwig, no? Pagka, Congressman, pagigan sa first term ni mo until now. So, unsa mo itong mga struggles na nagian mo, unsa na pagkukap kay, sa una, itong mga bata, wa man taka-expect nga, musunod ka sa footsteps sa mga mahan kay, Wamang kay ka sa politics kay mo isuon siyang hello mo tinaasa nasa politics that time, no? Chairman atong panahon. Oh, si chairman sa Kugon. Pero unsa may na change of heart niya, unsa may struggles nga pag-inisya sa mong first term? Well, for me, no, na nahimo kong congressman by accident naman yun. Tungod kay ang akong amahan, incumbent man siya na congressman at that time, way back 2012. And then naka-file siya as congressman and then namatay siya sa ruling sa COMELEC, maka-replace ka, ma-replacean siya the same family name. So mo to na ako ang nahimo as mipuli niya as candidate for 2013 election kay naka-file naman siya. Ang swerte lang ako at that time kay pagkamatay niya, naapaman sa remaining months as congressman, ang atong speaker at the time was Speaker Belmonte. And iya kong gitudlo as caretaker sa Second District of Bohol. Pasabot, siya ay congressman pero ako yung gitagan o katungod na mo represent niya din sa Second District. Ay at the time, I was also the chief of staff sa kong papa. So, nako kayo ko na kong leverage. Ako, aware man ko na si Atoy, as the son of a former mayor, ikaw po, Rex, involved po kas political sa inyong UB campus. Lisod yun kayo ang kahimtang kung dili ka familiar. Pero sa akong kabahin, tungod tingali na anak ko ni former Governor Aris Aumentado, din taod-taod na po siya ng servisyo sa Bohol, murag naka-learn po ko sa iyang mga gihimo o naka-learn po ko sa iyang mga gitudlo na ko as being as chief of staff niya. So, there's a difficulty panahon na dito sa Congress kay mamani bago magita sa atmosphere pero mo naging on na ang tao mo learn magyod. So, mo na nakakuanta, nakasurvive ta, and then naghantag na himupod ng mga balaod nun, and then napo tayong mga projects na pong gidala sa pong segundo distrito. So, muna karon na nagpadayon ta, iba mong gita na bugat ning tahas na to karon, pero manikamot lang ta for makapadayon ta sa servisyo na to nakatunan sa pangamahan. So, Chairman, mga tanat na bahin sa mga unsay mga main na livelihood sa second district kay karon importante man kay tungod kay mobile na disrupted sa sama sa giingon nimo ganiha nga unsa may mga previous projects or ongoing projects before the typhoon then unsa mo kasagaran pud ang mga livelihood sa mga tao sa second district. Well, sa atong distrito no, mostly sa atong mga road completing ongoing wa man gyud na hampered during sa typhoon tungod kay dili man gyud kayo sa maapektuhan sa bagyo. Ang akong sagad sa mga projects na for turnover na, I have 30 covered courts unta na i-turnover karong year, 2022.
supposedly last year tani na may turnover pero ako lang gihangyo ang taga DPWH na i-cancel sa nato tungod po kay naay pandemya. So may respeto po tas mga balaod sa IETF na likayan atong mga panagtapok. So morning hitabo karon na ang halos 30 tanan damage good na damage, you know? And the rest na mga human na nako ng mga covered courts, damage good po ang tanan. So ang ato mga bridge connecting the municipality of Ubay and Talibon, ongoing na usab at least sa taas na panahon na kani gidamgo sa duha ka lungsod. Kibaw ba mo na kaning Pajika, kuan pa ni, way back 1990s pa ni, nagipangandoy nila. Dan sa kong ama. And atong gipadayon tungod kay agresibo mangyuta na ato ni makabot. So, na ay kaning Pajika is 800 million. But ang pamaagi sa DPWH is continuing man, pasabot. Every year, mag-allocate sa fund na hinaya nila pasulod na pundo hantod makumpleto. So mas nindot kayo na ingana at least sigurado ta na mauman. Mga pila po percentage na ang bridge tron? Actually last year, this year pag-isugdan, so bago pa. Okay. So gatiring pa sila sa approach and then karon some of their operation naghimo na slag slab for tungsok-tungsok na postean na mga sa river. So it is a murag taas-taas ni ang kapason sa mga nasa di kayo. Kung ni kinatasan tayo sa Bohol karon kung ang distraction na ni boss ang congressman ang distraction nasugda naman to no pero ang distraction pila ka percentage ang distraction nato sa na nasugdan. Di pa ko consulted but as of now they are concentrating pa sa approaches sa maong bridge kay tungod kay ang area swampy man kay mostly fish pond man sila sa una. So unang ilang i-compact pa ang maong roads na entrada sa maong bridge. Okay. So bago pa pod na turnover ang Binlew Dam na maka-irrigate po itong mga humayan dito sa lungsod sa Ubay. Ongoing na usab ang Hibali Dam sa maong Danao. Ang bunot-bunot na stop ang operation tungod na problema ang contractor. So I have to call the attention of the head of the NIA para ma-fast-track ang operation sa maong pag-construct sa project. And daghantag mga tourism highway nagitrabaho karon mga roll it na convergence fund sa DTI o sa DPWH kung asa ng industrial area na naa na masuportahan na matagan o nindot na karsada. And ang livelihood na to concentrated na kayo sa mga fishermen o kaning nasa mga women's o kaning women's association o sa mga fishermen's association o sa ubang sektor na nahanlan o livelihood. Since nahimo ko congressman, almost 70 million na ang atong na-allocate na pundo for livelihood program sa second district alone. And sa hisgot taog sa school buildings, since nahimo ko congressman, almost 2 billion na ang atong na-allocate for school buildings, no? Since 2013. But sad to say, na unsay among mga gipaningkamutan karong panahon na loy na naguba ko so why gante loy kayo so mo ni karon na mura ko o naguol ko kay ang among ginaguan being as congressman na masayod ta ang mga LGUs na ningkamot na mulampo sila then ang barangay kaning kamot sa lambo ng barangay, samot na ang mga katawhan na kaning kamot sila na mulambo po ang ilang panginabuhian, ilang pamilya, pero sa usa ka bagyo na milapay na hupay ang tanan. Congressman,
before to proceed sa ato mga viewers dito nga tagalaing laing lugar mga worldwide man ta, unsa ang scope sa second district, unsa mga lungsod ang sakop sa second district sa Bohol? Gikan sa Carlos P. Garcia mo na ang Bitugo, okay. Ugay, Ben Unido, Trinidad, San Miguel, Daguhoy, Danao, Talibon, Getafe, Buenavista, Inabanga, Clarín, Sagbayan, o San Isidro. Dako, kaya no niya, Moses and Mention, mo nang mga naigo kayo, Inabanga, Talibon, Tikugo, Kinibubay, mo nang mga lugaran nga mga igo kayo, no? Binunido po. Tinood. Coastal area. And then, listen pa yun, no? Kay kaning ako ang distrito mo ni ang unique kayo kay natay 35 individual islands barangay and then imong i-add ang i-sum up nimo ang isla Pitugo kang Carlos P. Garcia napo na say mga 20 so 50 plus ang barangay island nako islands wow. So daghan kayo ang affected like, yun unique na ko, no? In terms of di ba appeal po ang katong famous nga pagatpatan, katong highway, pagatpatan highway, katong mangrove highway, appeal ba na sa imong distrito? Yes, sa Banakon. Banakon, o. Usa yes. Sa kinapopularan po ng tourist destination sa imong distrito? So far, mo na ilang i-identify sa mga sa DOT na usa na silang i-develop na tourism. But sad to say, ang sa Bohol man gud, kung isgot ang tourism, di man gud moabot na sa second district. Why? Kayong support diha sa mong distrito. So, naragod ang tourism na focus sa first district on some part sa third. But kung ingon ka sa second district, mo na ikuwang. And by the way, Mr. Chairman, our future kagawa. Thank you very much na may spend kag time ug love sa lungsod sa Inabanga and then nakadungog ko na ang imong gihimo na establishment dito nakapahatag og dugang na kabibo. So ako I will support that and ato nang himuon na masuportahan ang kalsada diha tungod kay na may programa ang DOT o ang DPWH Convergence Fund na makapapundo sa mga lugar na naghatag o turista. Tourism okay. Area. Yeah, malipay na, German. Dagan kayo, salamat. Kambitoon. Johannes Farm. Yes. Farm, oh. Actually, na may project sila ato ito nga Light a Home po, no? Pero, province-wide nga project. Province-wide na, then mabalik po may sa mostly second district. So, natin, around 500 nga houses nga atong sukan through solar. Pero ginagmay lang siya, pero magamit po kaayo sa pamilya, tulog ka busilya, then kusina, kananan, o katuganan. So, muna, Chairman, atong nangumpan niya ta through sa Kalamay Xpress o sa mga kauban na to, nga, mga pamilya na to dito sa US, atong mga amigo, mga co-workers na to, mga colleagues. Naningkamot po, nga mutabang o musuporta sa second district, Chairman. So, kay kasugod na mag-distribute since last week nahunong lang gamay tungod kay kaning murag ga ubo gamay kay uban init daw si lakaw-lakaw uban init so so thank you very much no, sa imo mga sponsors sa imo mga partners na nakahatag ka kalamdag sa mga lugar na ngit-ngit no and I hope na imo mahatagan pod og focus ang mga kaislahan. By the way, ang kaislahan, daghan pag yung area diha na way suga, labi na karon na supposedly naningkamot ta na ang tanang isla karon mabutangan og spag. Small power utility group, mao na ang mga generator set na ipamutang sa isla aron na ay community, na ay power ang whole island. But ang problema, kaya wa pa gani na in place ang generator ang among gipang trabaho sa buhi ko ng mga poste para ma-distribute ang power ng sa mga bagyo. So
Okay. Ako na yung problema kay dili lang kada ang ayaw. Yatuban. Eh hasta mga wild gipang putol sa mga tao kay pamaligya mo na yung kabihan. Problema na ako ng napita. So, mag back to square one na punta. Imbis kay nanatas finishing touches. Pero ang problema, tungod in yung bagyo. And then, kani po mga tao, tanaw nila na naguba ang mga poste na natumba. Di ko na marayon ang maong project. So, mo, usap po to sa nakasumuyo na ako na pagbisita ng mga isla na taunsa na yung mga tawahan na nagipang pamutol man noon. Di mo kaya yan. So, sa mga isla. Mahal kayo na? Mahal kayo na, Wera? Kina, kinamahalan. So, some of my barangay islands, no, iagig sa submarine, ay, gagi o spag, kanyang kita lang, o generator set. The same concept ano nga itong power barge sa Bohol, sa akong province sa Bohol. Pero, land-based yet stood sa isla Imbutang. Some of my barangay islands, ato pong ipaagi o submarine cable, direct ang ilang kurente sa mainland. Mainland. The same concept sa Leyte Bohol na ang kurente sa Leyte gipaagi sa sumulit o baingon sa Bohol. So, muna yung itabo sa umang isla na mo distansya lang o 3 kilometers within sa mainland sa Bohol. So, naghantag atong hataga na na kay mukabat man po na, malmahal po na, mukabat po nagtag 30 million. So, at least nakatabang tag kalandag sa itong mga tao sa itong kaislam. Mayo. Mayo. Kayo. Si, so si nga, kining Department of Agriculture, OIC, si Larry Pamugas, atong guest last week or the other week, na siya, nakaisgot siya na grabe ang, tungkol kay grabe ang destruction sa mga islands. Bunsod ko na, akong tabang ng bunsod. Naka, kanya ba na tackle, congressman, yung mga tabangan ng mga taga-isyong o mga bunsod? Well, mo na usas challenge na to. Iba without pa na ang Congress, dili pareha sa gobernador, na ang gobernador, action agad, tungod kay na mas like kagalingong pundo sa probinsya. Ang Congress, we have to prepare sa itong request sa mga national agency, and then kanang request sa di pala kibaw kung mag-grant ba na, and then ma-release na a year after. So, pasabot, di pa maka dilita ka access na yun o help nila kay iagi mangyod sa proseso, labi na na kami ang gadala sa budgeting sa itong nasud mong pundo, wagi mo sa Kongreso. So, amo na ipansulod during sa budgeting. And in our case, wala ang budgeting. So, di me, matakibaw na mo ni maabot ng mga panghitap. So, duwa pa ka andam. So, we have to prepare it this coming budgeting. So, problema. Dili naman ko congressman, pero karon pa na muna, mo pa man i-start ang pag-listing, so pwede pa na po ipasulod for 2013. But, wala, dili niya mag-apekto ng, ano mo, declare ang sa kalugar na state of calamity. Wala yung ma-expedite ng mga funding para na. Kaysa una, naman to yung kuha, naman to yung National Development Fund, o gitawag na pork barrel sa una, no? Which is magamit in case niya na. Pero tungod karon wala naman, wala na na. So, medyo struggle gamay, no? Ang pagtabang. Well, ang among buhaton right now is we have to request. Like, for example, ang ato mga fishermen karon na nawa ang ilang mga panagatan, so ilang mga pamboats or ilang way of life na makahatag na o panginabuyan na atong i-request na sa BIFAR o sa DA, karon kay Moments lang, agency, na right agency na atong adresan. So, natadiha, may request nila for 300 pamboats and mga needs nila sa pagpaparagat nila sa maong pahinglanon nila sa makapandat sila. So, muna karon. Ayun. Kanya, atong iskutan gamay, congressman, ang kabawa mo ito nga, dasigi, gagawa ka na ito, dasigi lang kaod ka na nga, panabang niyo sa itong mga katawahan. Pero kapait sa itong sitwasyon sa masyasa ng politika, umutabang ka o di ka umutabang na yung issue, no? So, nagbalik na ito at ang gusto ang mga issue na ating tagag paigayon si congressman para matubag niya ang mga issue na diatubang niya sa katawan. We will see you right back. Thank you.
rising. The dam is breaking in. Welcome back! So, isa ko sa itong part 1 to sa itong interview kang Congressman Aris Aumentado, kaugan si Atoy Turalba, no, ganyan ang buntag. So, ato itong gimatag sa'yo, gipuka kung Atoy para lang ma-interview kay grabe kahinay ang internet sa Bohol gihapon karon mo na nga may rason nga atong na-cancel ang atong island music contest diri sa Kalamay Xpress. And the same time, diri live si Congressman. So, mas maayon para mas klaro ang iyang pag-speaker. So, shout out sa ta sa itong mga nadiya karon sila Marites nagyapon sila Cubs Melody say shout out Carol Guzman napo sina Gina Maria Limbaga na sila kading sa New Jersey Jason Racoma sa New Mexico shout out bro salamat sa imong imong paghatag sa light atong project nga kining paghatag og mga suga sa mga bay so si Atoy Monay gitawag na to og Operation Kahayag so na pwede pa mo hatag sa inyong mga donations sa atong cooperation kahayag ang si Atoy ang atong main person nga mo ato sa mga balay medyo na delay lang gamay karon kay dili may pamati ni Atoy liman kag world province wide ni nga operation kahayag si Atoy ang kaatoy ni nga initiative and atong gisuportahan sa Kalamay Xpress so kung gusto mo hatag sa inyong donations para $36 lang makasuporta ni sa usa ka pamilya. Tulo ni kasuga at the same time maka-charge na sa cellphone, mga minor ng mga gadgets pwede na ma-charge pinaagi sa solar system. So $36 lang maka-sponsor nimo sa inyo sa usa ka pamilya sa Bohol. Labi na kadto mga lagyong dapit. I know nga misigan ang uban lugar sa probinsya pero kanang mga bukid-bukid luoy kay na kay labi na layo ka sa poste dai ikaw mo bayad sa imong wire from the main post let's say pila pa kilometro ang kalayon sa main road ikaw mo gasto anang wire na nang pag hitabo sa Odette kanto mga wire nga ilang gigastuan gitiguman pila ka tuig damage so it will take time before nga makakita sila kahayag so pinaagi sa initiative ni Atoy Turalba gisuportaan to sa Kalamay Xpress nga with just $36 pwede na mo magkapahatag magka-sponsor og usa ka pamilya and tagaan mo video nga nagpasalamat ang pamilya niya so na may sponsored family so all you need to do is just scan ang naa sa bottom right nice QR code nato and sina Atoy ang mo deliver sa solar with lights ato sa mga pamilya ang inyong sponsor so salamat kayo bro ha, Jason Racoma Margarita Arnold, shout out. Napos na Ace Botalid. Sina Maritel, she says, Margarita Arnold, Dernalyn, G, o si, o na sinakuan, Bantoy, Bagting, Boogie, o si Brittle, si Batsoy Alba, na diya, si nakita po na kayo na sina Willie Remulador. Shout out. So, guys, na atong ipakita ng atong second part sa atong interview kang Congressman Aris Aumentado. Pasensya na, gihimo na to recorded kay, like I said kanina, hinay kay internet sa Bohol. So might as well atong gi-record ang atong panaginabi kang Congressman Aris Aumentado. So atong paminawon ang second part, kaninga part, yang tubugon ng mga issue nga gilabay kaniya. Of course, election time, na yung mga issue atong tagaan og kita diri sa atong platform sa Kalamay Xpress, wala tay gidapigan kung naa may gusto nga namin mga politicians nga gusto ipa you know, ibutang sa programa para motubag sa mga issues. Just let us know atong imbitaron sila. So, guys, muna yung second part. Kauban ako si Atoy sa pag-interview. Okay, let's listen to this. Welcome back, mga kadugong bulanon. So, nadya po na kong kauban karon. Wailain ang kinakusgan, kinagapuhan sa segundo distrito sa Bohol, Congressman Aris Aumentado. Salamat kasi mong panahon, boss, ha? Salamat po ganyan mo kay kitawag ko mo upaw karong Oh,
upaw na po nes mga bagoy dere. Upaw. Yeah, may ilang pagkagwapo. Bruce Willis. Teka kita ko sa usaka picture ni mga mura kag si si The Rock ganiya. Si The Rock ng kau. Abi nung si Derek, si Kuya Derek. Kuya, kasi lawas ay don pa gasgawas ng apps wait ka. Okay, pamilya, sige man isa kan, gabi niya ang kag health food no, ay promotion sa health food. Sige. Bisita po dai, mo bisita po dai. So daghan ni kay mga promotion para sa mga kabataonan ng mga activities. So ideal gani daw ana ni. So at least gutang gamay, may isgot gamay congressman sa mga issues nga nagpalibot habang ngay Odette. So mas sakit kay kita kapoy kita manandungon nga labi na kami dire sa gawas nga nagnamatay gi organize kay mga syempre funding para ginagmay funding ang katabang sa tong mga kaisunan pero maabot sa to ang naapoy mga issues nga na imbis kay magkinabangay daghan kay mga isigdaot tay ba. So usa sa mga issues nga gitubang nimo karon ang kadtong mga bugas kuno nga or mga ayuda nga wala kuno gihatag o gipaabot sa mga ubay sa segundo distrito ubay in particular ba to para tungod kay gikan sa provincial government unsa ka tinuod na congressman pwede na ta mag-clarify maayo kay inyo ning gibangutan nako no una usa gyud na kabakat kay sa tinuod lang kung gihatag sa provincial government na inabang sa ubay is 6,000 food packs for 6,000 families. Ang ubay has 23,000. So dako kayo diferensya, no? So ang mga tao nangita kung asa ang puwang. So dili man may makatubag tungod kay wala naman may kahibaw kung napaway idugang gikan sa province. And then natura ko lang may na nga dihay mga pictures na nagipakalat na diha po yung mga bugas na ipanglabog sa dump site. Ang tinuod, katong mga bugas na ipanglabog, gikan po sa mga negosyante sa ubay. Si Mr. Vincenzo Flores mo'y iya ato nagnegosyo ng mga bugas. Mga 300 plus kasako ang na-damage niya sa bagyo. So iyakuyang niyo ang LGU na magpatabang siya o padispose sa maong bugas kay nangimaho na niya nagkalat dito sa kalsada sa merkado. So motoy gilabog. So ilang ipalakaw na ilaha ko na itong bugas. And then narapos ikaduha na picture na naa kunoy bugas pod na wa kuno dawata namo gihapon gipasagdan na kuno dito sa kilit tinuod katong bugasa damage na gikan po sa province of Bukidnon. Pag sa Bohol after Odette grabe may ang uwan-uwan almost a week nag uwan-uwan so padong Bohol nabasa-basa na nabasa sa dagat kay bawd kayo so pag abot sa luway dipuha pas luway padong sa ubay nag uwan-uwan mismo ang disuotso kasako nabasa na usab so moy na damage so mo gihikling sa kilid ilang gipicturan nakapo ko nung bugasa sa babin ko nung gapon to so which is not true and then ikatulo na picture or video na ilang gisoy-soro ni Kevin Damalirio dito sa merkado. Katong video ha was taken last December 18, 2021, 3 days after sa maong bagyo. Pero ilang gipost almost a month. So ilang gipakita na wako na ipang distribute, wako na na nangadaot, yan nangabasa ra. So which is not true, naging mimo talaga issues. So, para na ako, hindi naman ka ng lanon. And then, sila pang gipasangin lang na ako kunugina ng mga mayors, ang mismo ang mayor, ang mga kapitanes na di ipadawat ang maong bugas. In the first place, pag human sa 2 days after sa bagyo,
kita pa ginanawagan ni Gobernur Atoriat na Gob Palihog atong ipadali ang calamity fund kay maoy kinahanglanon sa mga tao. Base kunya maparehas na ang inyong ipanghatag na bugas ang assistance sa COVID rise assistance na imbes kay panghatag og dali unya-unyaon kay agi pagkupon. So maoy akong yanyo. So nganong ako man taguan? Kung mamulitik ka, mga ko, nganong ako mang damayo ng bugas? Ako na lang itulihan o sulupin o ako inyong kaaris na kaysa akong ilabay. Di ba? So, which is not true. Kaya mga butanga, liptod na mabuhat na ko, kaila mo na ko, kaila mo sa kungsay gitudlo sa kong mga girikanan, o dili ko na akong style na mamersonal, tungod lang sa politika. Para sa yung kasayuran, Chairman, Idol Rex, sa tinod lang sa akong distrito, way mo'y barangay na way nakadawat o project. Bisan pag akong kapitan, dili akong kalyado, bisan pag napindi ko ng barangaya, makadawat niya po o tinag 1 million na project sa akong gikan sa akong opisina. So okay, akong giisip na akong mandato, isip kong Congressman, dili na po sa gulan o pamulitika, kaya ang akong gisudlan, mauman ang paghatag o servisyo. Ang pamulitika, gamito lang na sa panahon sa eleksyon. Pero after sa eleksyon, ang atong ipaabot ang pinunanay na servisyo o pagtabang sa mga katawan. Kung sa may tulos ni mo, kung ikaw usa ka public official, gipili ka, apan magpili-pili usap ka kung kasi angay mo tabangan. So, kung may di na ko mabuhat, kahit kung mamulitika ko, anong napita, dili ko muhatag o project sa mga kabarangayan sa kalungsuran, kahit daghan kong mga area na dili akong mga kapitan. Dahil na ang area po na napindi po kong barangay, pero wag yun bisag ko sa anak nila na zero sa akong paghatag kung ayuda silang barangay. So, dili ko na ang akong kinaiyan. So, mga lang po. Usahay po lang, bantayan ka nang usahay ko, tungod sa age, social media, picturean lang, usahay mag-photoshop. Either ko, either camps, watay, panigan dire. Pero either camps, kanang usahay ko na may post, gamitun dahil yung buwan ba? Iyahimuun dahil na sa kapolitiko. Di ba na po ka-blame? Kaya naman po tayo supporters po na tigira nila. Pero ako matakaila ang uban nila. O bitaw na sa akong post, may hangyo po, stop fake news right now. Especially karong panahuna na nag-atubang taong pandemya o kalamida na abot na ito ha. Kinanglano na ni o tinunanay na servisyo, tinunanay na magtinapangay ta. Dili noon. Okay, o pamulitika. Sa mo to mihangyo ko kay ato mismo wako kibog kinsay nagsira nila, wako kibog kinsay gatira nako. So mo ra nanghangyo ko sa mga politiko o sa mga supporters na stop sa nako ni. Pero wako tay mahimo kay napadayon na sila. So wako tay ma atong dawaton nila mga pangbugal-bugal okay mo na to kay naanad naman tanas pa namon sa Usahay mga pod, usahay pod ang mga supporters mismo ang mas emotional kaysa sa politiko. Dilo. So, nanaw ta nga kanang panahon na mag-iusa ta ba, magkinabangay niya. Hinapit ta po eleksyon mo na nga dipod, malikayan. Di, malikayan, dilo. So, ano lang ko, labitong may react at itong mga fake issue na I hope na masabtan ninyo na ako, biktima rin po sa fake news, no? Ako, anad naman po tala, pero paglahi ko to kayo na gamitin sa panahon sa pandemya ng, kalamidad ang mga issue na makadaot sa mga dili lang na ako, kundi sa dungog sa taga-ubay na kurag ingana lang ilang tanaw sa mga ubayanon. Tinood. Ang mga tao sa tinood, ipanggutong. Tinood. Sabi niya, ako, kayo na ba kay follow-up na question? Ang follow-up question is, kato kay fake news man to, so mo tunong ta sa tinuod ng news in terms of relief operation of relief distribution sa katawan. Sa Ubay o sa imong second district, kumusta na ang distribution sa mga relief na to sa imong mga constituents sa Congressman? Una sa tanan, no, magpasalamat ko sa mga sponsor nato, donors, misalig sa atong opisina na kita mo'y manghatag sa ilang mga binabang sa Kamatay Zona. Para sa yung kasayuran, yung congressman walay calamity fund.
So kami wala may kalamitan unlike sa executive, like sa governor, sa mayor, sa may pagbarangay captain kaya napay calamity fund. Congressman, wala gyud sa panahon na ingani na tong pubangon pandemya, yagin panahon sa bagyo, linog, wa gyud mahatag na pundo ang congressman. So mo ra kita mirelay ta sa mga donors nato na mga amigo nato and then may pagawas po ta sa ato mga personal na gamay na hinabangkot at least mapurma-purma ang ato mga hinabang. So as of now, sa kong gingon, ang atong mga relief goods tungod kay limited naman atong resources, nag-concentrate ta sa coastal o sa mga barangay islands. Kaya sa kong pasabot, tungod kay wa sila'y panginabuhian, di sila makapangisda, and then wa po sila'y shelter karong panahon na moral among gi-focus dito at least sila maka-sustain silang pagkaon and then at least lang kung may pagkaon makapaayo-ayo silang bay and then maka-recover sila hinihinay and then panahon po na sila makahimo na po o panagatan, no? And then ato pong gi-hangyo ang mga national agency na ipa-fast track ang ilahang assistance. So mo to ang DSWD ang hatag og tag 5,000 pesos sa mga families dito sa kaislahan. Pero what is 5,000 pesos inisinsyoso sa kalibo, magsunod na usahan to, dali na mahurot. So mga karoon, salamat na lang sa na naigihatag na support ka si Presidente Digong Duterte. So as of now, nagkamulo pa tayo repacking kay ugma, mapadayon may o panghatag o mga relief goods sa mga kalungsuran. And basig na ay mga inyong mga higala niya na gusto mo tabang, no? Na yes. Pwede po ta na ang among opisina, makadirect po mo hatag tabang na mo. Basig na mo yung mga tag, hey, Charles Bura, asa naman ka? actually, Congressman, lamis ka no? Kita ta, Lones. Ha? Kita ta, Lones, ubay. Lones, Lones, o. Actually, kung isman sa ato sa grupo sa Kalamay Xpress naka nag-create after sa day after sa bagyo na create tag itong barong Bohol. Actually, nauna tag hashtag na isa sa isa province. Unya, gawman ka nang naghang sa itabang sa ato sa na ipaabot ito diha na yung mga tubig kauna. Tubig, yes, gawman, nag-abot na kitugog. Pinagin ni Atoy o kanang itong mga portable lamps sa talibon, isa sa talibon, tinagin na maya o ni Colonel Bitinol. So, kaya sa Kalituban dito. Kalituban, dito sila. So, daghan tayo mga kaning mga bulanon sa tibuok kalibutan nga pangyad, tinangga kayong Bohol. Tinangga kayong Bohol. So, rest assured na magpadayon ang mga kadugong bulanon nga musuporta sa atang probinsya. Okay? That's all we have. Tinood. Ang gugma sa Bohol. Chairman, unsao na to pag reach sa imong office atong ipahibaw sa katawhan? Ako na ihapag ang number ni Caroline na lang kay Mona kung saligando sa mga relief goods. Nabay page na to, ana, Chairman? Ang page? Nabay page. Ang atong page, ang akong page. Okay. Ako lang, panigamay, sa rejoinder kayo na sa relief goods. Itong pag-interview nato ni DA OIC Larry Pamugas. Kundi ang gihatag ding project sa ang gihatag nga ayuda sa sa mga farmers, no, out of 200,000 farmers, 52,000 ka farmers ang natagan og 5,000 pesos. Naman sila sistema ding kung di ka mapalista, di ka matagaan niya mo kampayad sa itong mentality usahay kay adik. Di ka mapalista. Di ka magapil-apil, di ba? Mamaya na yung kasagaran. Ano yung problema? Ingon ang senior citizen. Kinsa senior citizen? Di, masakad ka mo. Pero may ingon, kinsa senior citizen? Kanay, kinintos. Sakad ka lang. Mula na sa akin, kanay nga, dili ka proactive ba? So, hemong lesson na to. Pero before natapuhian si Congressman, atong natin patumbag gamay to nga para maklaro niya. Sige. Regarding sa issue sa balay niya, sa mansion niya, sa Dawis, no? So, atong ipaklaro. Congressman, I know nga kining ato ipaklaro na sa mga katawhan para madungog sa ato mga kadugong bulanon. Unsa man ka tinuod ng mansion nga naa
naa kami mansion ka ipuyan ni mo karon na mansion yes dawes kanang word na mansion ilaha ra man himo balay ra gud na siya balay ra ordinaryo no. Balay pero unsaom lagi na nabag-o man so moderno kung nakakita mo sa balay na ko sa kalsita balay sa kong amahan maura na akong gipatrain pod na balay na mo dinhi. So when walay kausaban mao lang pero moderno lang gamay and then bungalow type unlike sa balay sa mong tag sa balay ni papa na two story tong balay na mo. So ilang isyu na kunoy kaneng sa ni na swimming pool no maya mo swimming pool and then kaning akong property gisugdan ni 2018 ginahinaya na to kung natay matigong-tigong akong gihimog pabalay. And then, pagkasunod ng loan ta sa bangko sa BDO, mo to napaspasan, and then na-stop tungod itong COVID. And then, napasalamat ko po ni Chairman Atoy Turalba kay nasa property na iya kong ipaambit. And then, nahalin man. Nahalin, kabahin. Nahalin. Kabahin ni unong kabuok. Then, ang akong bahin, may akong gibukbuk tanan sa aning akong pag-construct sa balay. So, si Chairman Atoy Turalba, aware ni siya kung pili among gibahin sa among yuta. Nakatukod po kong building. Nakatukod po kong building, Chairman. So, kanang dili dili wala gini ginanya na ibalay. Na ibalay per dili ingon nga kwan kayo kanang lavish. Yes. Wala jud ko deny ever since sa pag-construct ani. Kano mo deny man ta na pagtangayog permit sa Mio sa Dawes Aris Aumentado naman na. Direkto sa Aumentado mo deny ka ra kita man yon paghimo fencing permit Aris Aumentado. Kanang lanon pa din nako ibusulti sa Bohol for Nicole, the way update, Tribune, o asan na pita ni Sweeper na nagbalay ko. So, wala ini gitago. And then, wala ko to issue na corruption. Mas may akong sala, wala nga mo ko balay. Before ko, na himo politiko, since 2004, diha na ko yung negosyo. Diha tayo, you know, kay Arastre, o sa lungsod ko pa, sa Papal Ubay. Kung tanawon nyo dito, naglumbay ang barko. O niya, natay emission so naputay ginagmay mga negosyo so way rason na di ta mahim pakahimong balay kay kita negosyante ta una ng loan ta plus si Atoy Turalba thank you very much na imo kong gipat imong negosyo so na nga dayan si at least sa halin na yuta o may mga tanan ni mo ito rin pag pila mo to'y nakapagpalay. So, thank you very much, Chairman, sa imong tabang. Chairman, salamat, Chairman, kay tungod sa itong pag-iusa, nagkapalit na Toyota. Tampo ba? Tampo. And besides, sakto ito yung mga gayin na gisulti. Ang pagkapolitiko is just temporary. Kaming ang pagkataon ni mo na, okay, pamilyado ka. Of course, naapugay dreams yung pamilya. Kaya, kanang ginugihimo ka ron, na pala, para mo na siyong kaumaon sa pamilya. It's permanent. That is permanent. Yes. Yes. So, Idol Chairman, daghan kang salamat sa mong panahon nga gihatag sa Kalamay Xpress, sa mga katawahan diri sa Bohol, katawahan sa Second District, Special Second District, then itong mga igsoon nga mga bulanan sa tibuok kalibutan na minaw ni mo karon na ato silang imbitaron sa Second District nga sa panahon sa kalisod, mag-usa ta, o panahon sa kalipay kung ma-rebuild na, magkahiusa ta. So, Chairman, daghan kang salamat. At sa may mensahe sa mga bulanon na chairman sa tibuok kalibutan? Ay, sa ako mga tinuod bulanon na diha na minaw, pasalamat ko, nagkatagan ko kahigayunan na madunggan ang akong tingog na makasulti sa tinuod kung unsay mga isyu na may abot din eh. Kay, lisod ba kayo ning social media karon na grabe kayo magpa hapak sa mga istorya na murag ang tinuod mahimong ang tinuod mahimong batak ang batak mahimong tinuod. So thank you very much and then sa sunod na pod mga idol pag istorya na pod tag mga laing kuan segment na dili pamultika kundi ang kagahapon sa kabatan-unan. I know nga kuan ka kanang proponent of health and wellness, yes.
health and wellness. Bahin sa health sa second district, no? Dako po at least mayong yung na-discuss na pangutana ni. Kaya nga pong ipatadakaan ng hospital sa Don Emilio na damage po sa bagyo. So, daghan kayong mga machine like MRI, CT scan, mga para program, tanang klaseng machine na nga damage yun. So, muna karoon na back to square one po me. So, mo po na itong workout since ang regional director sa DOH, makatabang mo na po. And ang itong mga committee sa committee chair sa health at itong kauban sa kongreso, kapartido po na ito. So, makahangyo pa nila. Mahalagang salamat kay Congressman Aris Aumentado, sir. I hope na ay padayo na yung pagtabang sa mga Bulanon. And I hope you guys stay safe. Kaya kabawat nga ang pandemic, wapan human. Bawat ang pandemic, kaling COVID mo sa muhawa na eh. Gamay na lang, gamay na lang. Gamay na lang. So, dagang salamat, Congressman, sa inyong panahon. Chairman, dagang salamat, Chairman. God bless. Congressman Aris Aumentado, thank you so much. The dam is breaking in. Welcome back! So guys, mo itong atong recorded interview kang Congressman Aris Aumentado, gaya na buntag, sayos buntag, namukaw si Atoy kay dapat i-record kay Hinay kay internet sa Bohol gihapon. So, salamat Congressman Aris Aumentado. I know nga, di na ako makita gaya na inyong mga comments, no? So, mabasa tagamay. So, nasi na Alin Bardo sa Hong Kong, shout out. Nasi na Bambi, oh, shout out, yeah. Good morning, Bam. Sina Greta, of course, sina Greta, sina Nang Nati, Nong Gilbert, sina Victoria sa Illinois. Shout out kayo ng tanan. Napos si Chai Buds, Tor Sepe. Dagang salamat si Rayard. Solid ko no, Aris. Have a good day. Sa ingon si Neil Conceal. Shout out, bro. Salamat kayo sa support, bro. Sina Maridel, nandyan pa rin. Onya, pasensya na hanga. Wala ako nabasa na kayo na. Kaya di ko kita sa inyong mga messages while gi-share na ko kong screen. Si RB Astrid na asa diha. O si Marlin Lin gamitin nandyan. Kape na ta sa Hong Kong. Shout out. Dahil salamat. Shout out sa itong mga OFW diha sa Hong Kong. Mga Pabulanon or tanan mga Pilipino ng OFW. Kaya bawat na nga nagrabe yung paningkamot at nagpasalamat na nagpadayon mo sa paghatag o kining kalidad na servisyo sa atong mga representing the Philippines. So, dahil salamat mga OFW sa Hong Kong. Okay, so guys, murag absent as oras and I know nga wagid na kasod ang atong mga partners sina Maye, wag na pa sa Las Vegas ga na event no. So si Maye wala kasulod, si Atoy sad medyo dili maayo pamati tungod kay uwan init kasi serbisyo ni tawhana na maski asa dili las tagbilaran tibuok Bohol gi serbisyoan. And Atoy promote ang project nga spearhead ni Atoy ang kining Light at Home or Operation Kahayag sa kani gi spearhead ni Atoy. So kung just for $36 makasuporta na mag-usa ka pamilya, so matagaan na sila og tulo ka suga na nanay solar charger no, and maka-charge sila og mga gadgets. So kita mismo mikuha ni at the same time ang atong Kalamay Xpress of course yung backup gid ani mitabang gid og mi suporta kang Atoy kay dako kay tabang ni labina nga na mga lugar nga mga bukid-bukid pero ting dugaya pa na musiga kay bawat nga abi kun taga tagbilaran ka abi nimo nga isiga nang uban lugar pero kana mga bukid-bukid
So grabe kaluoy taon kayo. So kung gusto mo to matabang, pwede pa mo scan mo diha sa atong QRS code na sa inyong bottom right. Bottom right. So pwede pa niyo scan na and all kini mga donations niyo would go to the project sa Light at Home or Operation Kahayag. And damoy video ang ihatag kada pamilya and pasalamatan personally ang mga sponsor. So sa kapamilya ang inyong sponsoran. Daghang salamat. So, Rayard, support me bye. Salamat kayo. Salamat kayo, Boss Rayard, sa San Francisco. Kauban ni Kawander. So, guys, pasalamatan ang atong mga sponsors. Of course, ang atong Salad Master, ang atong Carlin Hemp Company sa Columbus, Ohio, Panglao Village Court, ang atong HTM Creatives and Virtual Events for your streaming needs. Bistak Chef Channel, natin bagong upload sa atong Facebook kuan kining adobo na pinauga. TUF Barbershop and ML of the Zone. So, sa ngalan sa ato mga partner nga si Mayi Nunag o si Atoy Turalba, kaninyong host Rex Alba, I hope you guys stay safe. Daghang salamat, Congressman Aris Aumentado. I hope nga ato pong mapamating uban mga politicians na ito kung sa ilang mga gipambuhat para aware sa ta. And dili lang ta mo salig sa mga news na makuha na ito si Asa. So, may nang direct from the horse's mouth. So, daghang salamat kayo guys and I hope may you stay safe and God bless us all. Basta mga bulano magtapok, kinabyuhan. Thank you guys. Guys, thank you, Aline.